Padayon pagisusi sa kapulisan ang mga armado mga tao nga miransak sa Apas Barangay Hall pasado alas 3 sa kagahapon sa hapon. Usa ka sa gitutukan na karon sa kapulisan maong pagsusi sa van nga gisakyan sa mga armadong mga tao palayo sa mong dapit. Si Chelo Valiena sa report. Pipila ka minuto suman giransak sa armadong mga tao ang Apas Barangay Hall, nagpusot-pusot dayon ang mga pulis nga misusi sa hitabo. Unang miabot ang mga sakop sa City Mobile Force Company sa Apas Barangay Hall aron masusi. Ilang gisuwayan pagsusi ang puti nga van nga giingong gisakyan sa armadong mga tao nga nanghasi sa mga barangay tanod ug mga kawani sa Barangay Apas. Human makabiya ang unang grupo sa mga pulis nga misusi sa hitabo, sakop na usab sa mga investigador sa Mabolo Police Station, ang mibanos. Si Freddy Velasco, ang hepe sa Barangay Disaster Team, pauna ang mipablatter sa hitabo. Kauban niya ang 7 ka sakop, dihang giransak ang ilang buhatan. Iyang gipablatter ang pagpanghulga o pagkuha sa tulo nila ka cellphone. Pagsulod yun na sila, ilang gipangita is saan ang pera daw. Saan ang pera. Santang gisaysay ni Eddie Villa kung giunsa sila pagharas sa armadong mga tao nga nagtaptap. Nakadungog sila og lagubo. Sa ilang pagsusi, mga armadong tao ang ilang nakitaan. Ang usa ga camouflage og shorts, ang isa ga puti og shorts, ga black og t-shirt, ga black og tabon tanang naw. Ang isa ga dag BBR Malite, ang isa katong kamuton sa nang klasehang pusil, basta pusil. Gakurog pa usab nga miasoy si May Cajes nga nagtinagalog kuno ang mando sa armadong mga tao nga nagpahapa kanila. Nidagan mo ko gakurog-kurog nako. Ingon jud kong kulang akong mga anak in taon kay mamatay na ko ining kuan. Yung Lisa nga, uy mi gakurog-kurog nang luspan ko lagi. Maayong pagkagisi sa Carsones ug pagtakiang ni Gerson Tanoy, human sila tiuni og mga armas. Napugos siya pag-ambak gikan sa pultahan sa office sa Barangay Tanod. Dagan ambo na maneuver lang may gambak mo to pag-abot sa bus na kani siguro kung nakuan na ana no gisi pagaya ko kung Carsones ba ligid lang sa go. Uban ni Albert Abalye og Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.